Ready? 5, 6, 7, go. Tap, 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 tap. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tap, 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 tap. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tap, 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 tap. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tap, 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 tap. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay guys, let's do it in pairs. Ives and Cyril, you're first. Dear Dr. Gugma, ako si Cyril, ug kini ang akong suliran. Wala nila impang mas makalipay sa kuha kundili ang pagsayaw. Busa tungod ni ini, I joined a local dance group. At first, it was just about dancing until she came along. Wapa, bright, talented ug buutan. Tanan na guro na aniya. Sa pila ka tuig na mo as close friends, makaingon jud ko na imposible na dili mo siya magustuhan. She's just perfect. Sa karon, wala siya uyab. Apan di jud nako kaya na iingon si iyang akong gibati sa rason na mahalok ako na basin mawalang ang pagka-close. Busa nagasulat ako sa imo Dr. Gugma, bahin ikaw usa ka bantog na mananambag. Unsaon ako pag-ingon si iha na ganahan kaayo ko niya. Ug worth it ba na itaya ang among friendship para lang maingon ako sa iyang akong feelings? Forever friend zone, Cyril. Usa sa mga butang na kailangan nimo matun-an, Cyril, kay ang pagtulon o gamay na self-confidence. It has been scientifically proven na effective ang pagkatubang og samin o kanunay pagbalik-balik sa mga words na gwapo ko hantod ma-convince nimo imong self na capable ka na siya panguyaban. O kung kaya na nimo siya i-invite into a date, pangitag sakto na oras ug lugar to ask her out. Ayaw siya hagara through text or call. Kung mahimo, do it personally. But before you ask her out, kailangan nimo masabtan na ganahan ng mga babae o confident na lalaki. Pero kasabot pud sila na naadyo'y maulaw, so just be yourself. O kung dili nimo siya kaya hagaron for a date, dili nimo masayran kung basin mo sugot di siya. The worst that could happen is kung mudili siya. And I think you can handle a no, more than you can handle wondering always if she would have said yes. If you really like her, go for her. Because di nimo makuha ang imong gusto kung mahadlok ka na kabuton to. Ives, muralay kag dance routine na to ganina. Ano man? Permenti mo dyan ka mo naunaan. Hey, water practice nun niya. Pasing ganahan ka magsinit ah. Okay, sure. Busa kung nga doon na kamoy suliran nga nagungong sa inyong nahunaw galing patakan, labi na sa dughan, isulato gisan kini para pagatambagan nining ambungan sa kasinatian ug hanas na sa gugma og relasyon. Kini si Dr. Gugma nagaingon, ang laki nga bugnaw og simod, malamang single hantod sa hantod.